Init mga kananay. Init tayo. Init ako glandong ani kay masilong ko kadiyot. Grabe ka init gyud. Tura ko sa ubos. Ito sa ubos dito ko nakahoy masilong. Init kaayong ko ano eh. Baklay-baklay, init kayo. Tarong mo gawas ang singot. Ay, salamat. Naabot na yung kuglandong. Silong sa ko diri kadiyot sa landong. Kaya grabe kainit. Singot kayo. Mag-ude ko na humagligo. Pa mauga akong buko. Basa ba? Muni agiana na mo kada kuan kada adlaw. Ito. Tumi sa ubos mag-agi. Muna diha. Kasilong na ko kadiyot. Nahinay na po kong baklay. Kaya naman kong silong. Ayun lang bugnawan gamay ang kuan. Ulo. Adto di ako kasada karon kay magbantay ko og bata. Bantay ko bata. Bantay ko sa akong apo. Ay. Grabe kainit. Panahon. Diri ko agi kay duol-duol ra dire. Nabaklay man ko 2 ka kilometro kapin. Sakto yung baklaya. Tag 2 ka kilometro kapin. Buntag hapon. Ini samot yun ka. Haway atong tuhod ani ay. Tungas na sad. Ilawom sa lasang-lasang mo agi. Lasang lati-lati. Ang kahoy. Abi.
Uy, silong sa takay init kayo. Bye bye. Thank you for watching.